Hello bro. Hello bro, may gabi. Mayong gabi. Nalang ko'y pangunta na gamay ba? Okay. Namang ko'y nakitaan nga live karon sa 70 Adventist kani si Strongman Alado. Panya, gi-interview niya sa Alpi Haba, kung kaila ka nga Alpi Haba, kato nang si F. Clamp dati nga naghimo na siyang 70 Adventist. Iya mang gipanabi nga swildado kuno ka sa imong pagkabalhin sa Katoliko, swildado ka unya. Na kuno kay sponsor gikan sa Amerika gasuroy-suroy. Unsa man ni ka tinuod ni? Asa yung sursuro eh. O ingon siya nga si Brad Paul Alima na sponsor taga Amerika ba to o taga Amerika yang giingon nga naay connection kuno sa pare unya ga suroy-suroy kuno na unsa man ni Kinsa man na siya. ambo to kinsa na basta kay iyang ingon nga naa Iso ba doktor agway. Detalye kay bahagbo ba sila. Nangakusar ah. oh mo lagi nga mo ni yang ingon ambot kay nahuman naman dagon ni sila live pero ako san sumayon na riya sa kuan ako og nahuman na ba Kuan na kinsa katawhan na kay lisod na mag si Kuan bro, si Alpi Haba bro, si Alpi Haba ingon siya nga swildado kuno ka. Agad to bang giyon ni Alpi Haba ba? Wapod siya ga ingon og kinsa na basta kay naa lagi daw kuno kay sponsor. Ing naisol ka og kinsa kay ato i-trace up. So meaning to say wala jud ni wala jud kay sponsor. Wala man tayo expose sa Amerika. Sa man ito sa Amerika. Isa man, may pakinahibalo siya. Mo lagi nya. Ikaduha swildado kuno ka sa matud pa kaning mga tanan nga mga converted pastor kuno swildado kuno na sa Talibon Bohol. Salary, asa may salary nga kuan, nada dito salary nga boxer. Pakita niyo na. Mo lagi Isa na mo istorya nga tag ebidensya. ako ning asa man ni dapit ning yang nahuman na madag. Kakutan na. So, Ipakita ebidensya kay lisod mo na ko istorya ras. So ati nara bugha ang monyo sa ako ning tawag aning i-planning live niya dire do kanina dongog siya kanaya gi istorya sa ebidensya niya. Lisod man og magtubo-tubo ra sa istorya. May pa siya ibalo pa siya. so wagi klaro ilaha day Ing na may pa ka kay nahibalo ka. Ako nahibalo. Kung magdala ng scalpel para i-opera. now ilan yung gipanguano nga nalagi kuno kay sweldo lagi kuno Sa sapatos sa doktor. Asa may kuan, asa may atong salary, monthly salary, asa may record ana. or kining gingon niya nga si Brad Paul Alima nani yung mga sponsor di kagawas taga Amerika. Nag-live din ako. Ingon pa din niya diya. Tingnan lagi siya sa lagi ebidensya. Awan, ining ato na. Loya po Kaya na kay bana. Tama sa'yo. katawa mo sa tani oy. Tarawa Tingnan siya kay paminaw ha. Tayo si Talibon, ay kung yung gilara ba? Oh. Itambay, tanang mga pastor nga nanghawa sa born again, inibalhin sa inyo, kay balo ko. Dungog ka? Gipangtagaan ni Darwin og financial, kay istorya ng Darwin, gipabadgitan sa Diocese of Talibon. Kung doon na may namayag sa namalhin ka mo, dili ang simbahan sa SDA. Ayaw ninyong bali ang isyo. Pagalo ka na dyan, alagado. Kadali na nga, puminawa sa yung sumpay na. Sayod ka na. Bisag ikaw hindil. So, dili gire tinuod sir o bro. Napanay katong gingon nga naka sponsor. Nawa. Ibalo lang nila kay gusto nila nga ang issue balihon. Oh, balihon. Si Alima, pila sweldo? 50,000 mo siguro na? Sugita mil ko na bro. Ako kakuha na, pero from the Diocese of Talibon, Kadako ba dahil sweldo ni nga lima day? amo itong tinuod na na. Puminawa bro, puminawa. Kung ibawan, ang tinuod na po. Mutana lang ka. Oh, may kuha nila. Ang istorya sa mga simple sa Cebu, kanang mag-exorcise sila, 1,000 dola. Kanang mga nabulabo gani. Napanay sumpay ni bro nga na daw kay sponsor. Mo na ipaklaro nimo ba? Exorcism nila, sa mga punto por punto, 1,000 dola. Kunya nakapila na daan. Naka-booking na daan. Isa naka-reserve na daan. Kunya, isang asa sila maabot kay invite man lagi sila kay popular man sila. Puminawa. Sunod ani. Kunya tag 1,000. Kunya manambong tag 5,000, 2,000. Yay. Ya, unsa ka na pag-market sabi daw. Dai, kuan na siya kanang
isyu ko ni Sir Haba. Pasayuan lang ko, nakatira ko. Pero ayaw lang ko ninyo tirahe kay dili na tinuod ang inyong accusation sa kuha. Parte sa ana nga gibayran ko. Kay kung naa mong gibayran, pangutan-an ang mga pastor ko rin na nasa inyong tuition sa club. Oh, mana ni? Wala ta nga. Minawa lang. Inyong gitang sweldo. Dili kay ako inyong gabaluhon. Kay balo ko na, kay nagsulti sa ako, sabit ko ako sa Katoliko sa una, kay balo ko ang tanan mga convert pastor, gisuportahan sa diocese sa Talibon, o diocese Tagbilaran, kay galisod sila kay walay makaon. Ngayon gihangyo ko ni Father Darwin, I don't know kung siya katinuod, pero may na akong nadunggan. Busa ayaw ninyong baliya ang issue, kaya nag-istorya ko ako'y gibayran. Kay si Paul Alima na may sponsor kabalo ko na gikan sa Amerika magsigig suroy-suroy pagkahuman na yung tagag stipend sa pare Kana. kung doon may nangwarta na to ay gito baliha kay mga bulsar gitani ron tanan kay diha ra ba ko sulod gikan kay balo ko kung sa'y binuang kung sa'y tinunto kung inyo kung biraan personal di man ko mo dinay kay makasasala mo ko kamo ko mga sala sa una pero kung ako inyong pasultihon pastilan ginoo ko ay nalang gito rin yung pasultiya kay dili ko gusto nga magbulgar kaya ako pananghutang kay personal na kayo nga atat pero kato wala Kana to bro, unsa man nagkatinaw diyang giingon bro, nga nakuno kay sponsor. Wala gyud bro, ang amo gyud sa Tatay Dodong mo gyud among uang. Si Tatay Dodong sa Oasis ba? Oh. Mao gyud na naghatag og amo pambugas, pero kanayang ingiingon nila tinuod. Ah. Tapos karayo niya sa libon o Tagbilaran, wala di na tinuod siya ng istorya. Ah, chismis o din niya ha di ay. Oh, chismis lang iya istorya. Agohoy. Grabe ka chismoso po din ni mga sabadista di ay pod. Okay, tama sila kay. Nakauna-una ko ba kaya kung taning i-vlog, i-post na ako ning Facebook ni atong conversation. Oh, ikuan po doon, pwede naman na share name mo. Pero sa tinuod lang, wa gid itong dili gid tinuod yang giingon. Gana gito ikaw matubag personally, tapos ikontra na mo ko pangalan. Jadi di na tinuod, presenta lang ang ebidensya nga ang Talibon o ang Tagbilaran naghatag og sweldo, wala bisan pa ipawtanon niyo mga obispo. Katong giingon niya nga swildado kuno kag 50,000. Adi ko tinuod. Kaya kay manaw nga tayo sweldo. Mao man. Nalang ta ko'y balay ron. Namuyo na may kong balay diri ka Barkaloy. Di na tinuod ang istorya eh. Grabe gini lang ate. Kini atong conversation do kay gi-record mo na ko ni po sa Facebook Kama ha. ko may tagpamaligyan ng t-shirt. Napagay t-shirt ka na. Order sa Sikihor. Okay, na t-shirt ko. Okay ba? Mamaligyan pa rin ka. Maangkat pa rin ka. T-shirt o natay 50 mil lang gikan sa Amerika. Mao gani. Kaya hay ba? Istoryahan ha. Kayayag. Ano, naman na siya idea. Kisa ba na yung siya na? Balo ka. Isa may istorya sa yan nga na at tumutumon mo na siya. Ako ning kuan ha. kung doon may nangwarta na to ay gito Ako ning ibalik. Ako ning ibalik ko tanawar gud yang giingon no. kay diha ra ba ko sulod gikan balo ko kung sa'y binuang kung sa'y tinunto kung inyo kung biraan personal di man ko mo dinay kay makasasala mo ko kamo ko mga sala sa una pero kung ako inyo pasultihon Si Glenn Alado ni unya mura ni sila og siring-siring ba. kay dili ko gusto nga mabulgar Ano na sila? Dapit kaya sa ako istorya. Nasa Mountain View College kay Congress Manila ron. pero kato kalang to Tanawa. Tuminawa. tipik lang to Ribatal to siya tungod kay dinisgot mo team president si Daniel Haba. Niyo. pangutangan ng mga pastor karon nga nasa yung tuition sa club o O, kana- kanang ubang kung pila inyong gitang sweldo dili kay ako inyong gabaluhon kay balo ko nga kay nagsulti sa ako sabit ko ako sa Katoliko sa una kay balo ko ang tanan mga convert pastor gisuportahan sa diocese sa Talibon o diocese Tagbilaran kay galisod sila kay walay makaon mo nang
gihangyo Lisod ko na mo, bro. Kung walang nakaon. I don't know kung sa katinuod. Pero mao na ako nadunggan. Busa ayaw Yes, mo yes, balihan sigurado. issue kay nag-istingi ko ako'y gibayran. Kasi noon. Kay si Paul Alima na may sponsor kabalo ko Na. na gikan sa Amerika magsigig suroy-suroy. Na. Kahuman na yung tagag stipend sa pare. Na. So kung doon na may nangwarta na to, ay gito baliha. Kay mga bulkar gitani ron tanan. Ako na kay sponsor, sige, suroy-suroy. Gikan. Eh balo ko kung sa'y binuang, kung sa'y kinunto. Kung inyo kung birahan, pero Na, kabalo ko na siya, bro. Kaya na daw kay sponsor, sige, suroy-suroy. May pa siya kaya naisip kahibalo. Ako nga hingtondan, wala ko kahibalo. Ah, kasi awa. Grabe nilang chismis lagi. Tubagar ako na siya. Ako ning Bro, tubagar ako na siya. ako ning isgot. Ina, i-presenta rin ang ebidensya nga. Liso naman na mamataka sa istorya nga ang talibon o ang tagbilaran. Di na bagay na tinood. Mao lagi. Noon sa wala nila ing isgutanan baga tapok-tapok kung sila ning murag tent nila unya guys isgot ni regarding sa pagtuo. Nilang na sintros topic ang Roman Catholic Church. Mao lagi ni na-issuehan nga. Ay, Ano mo may lahalam ito na katoliko, di ba sila magwali silang doktrina? Mao man tingala bitaw ko gapon lagi nilang isgot ani katong about Inquisition, about aning Sunday, Sabat dili ko na mao. Ilang abortion sa hospital. Mao no. Ilang abortion sa hospital. Ang kabuang na ilang dudway. Ang ilang doktrina may ilang isgotan. Oo, no? Ano mo, sa katoliko ba sila mahilabot? Pagka na lang. Naunsa no ni si Kanang kayo nga man pa 50 mil pahayahay din daw tago mamuyo dili labar kaloy hangyo ba ko mamuyo o mo balay gani dere. mao gani no. Og 50 mil kada bulan. Dako na kay nagbalay. Nindot ta ba na? Oh. Gamay ra gali Kaya kay tayo bisag pagyan. gamay ra magay kay sweldo ning mga nanarbaho gobyerno. Kayahay naman ang ingon eh. Alila mga chismis. Tubagan na bro. Sige bro. Salamat ya bro. Oh. God bless bro. Sige, Thank you, sige. Salamat ra imong inform. Sige. God bless. You know.